Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kunin tanusiku Allah subhanahu wa ta'ala amang bagi ang tanong agyang koto lang-ulangwan o kabarakat mapapadalam sa agyang kai gawi nagu kunin ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang kai di tanong di ka pamagusay na mambagi ang tanong agyang koto akapipi aginawa na ayamala na sumanga pipiya na makararadutusi ko mga ginawatan. Mga pagariya, yung kay mantuwa kapumagusaytan na sumpatad na agyang kutuwa muna aditan o di ka pamagusaya kung mga wasiat ang mga pipiya aditan o dimbiat si ikong pamilya tano nagu gyang kutu kaptenuratan si ikong mga walay tanong. Mga pagariya, padamya usay yung mga ulama. Wasiat amapiya, ipakapiya o mga bangunan tanong na tigiran sumanga mungkarat. Ayak betuan sa mungkarat nagyang koto piya makasisingay. O di na miya makarat-tarat agalabak na kailangan na diyuto pagpakasulod ko mga walay tanong. Api antun amarata makanalatano amateruro katano mga ulama tano agiyang kai agalabak na inisapar katano ay agamatan wa Islam na kailangan agiyang ko to akapungungunutan tano mapangin benar tano to na raksa manggalabak katano. Akapan ang gilaan tanu agyang kuto amarat agalabak. Kagina mo iptugumpiya tanu sangka iya katatagu tanu sa dunia. Upama ko sa katanu ang mga Muslim nakuan tanu agyang kuto abitikan wagama. Naapiya pa na margen natarimaan tanu to naptugumpiya tanu. Inuwari agyang kuto apaman na o di na yaman na importante na masusuatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa ayatan o di suasuatan sa mga manusia? Na upama ko giyan na ni maulaula ang mangungunutan tano si kubitikan o agama na kasuatar katano sa Allah subhanahu wa ta'ala. Amay paman kakumuha tano sa ukit asala kaw sa giyang koto asuguan o agama paman na ayara katano na di tano di suwa-suwa ko mga tao. Namataan na apiapan na paman na mapiakap kile tanoron ugaid. Na maawat tano mamusagi ang kuto alim o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi diyan mga bangsami, ang mga mungkarat na tigo mga ulama igira as subai kaya niyo. Ira subai na dasawalay si karumanian. Ayamana na si karumanian na mama na adna kaya sungwanian. Na ayabu ang malalamban nagyang kutwa karumanian abay sawalay. Agus mga watayan. Ibarat. Na penanggilaan nagyang kutwa abay ubagyang kuto mga tao udi na mga tungan na iniyan na kanaban yan mahram uban yan mapakasul sa gyang kutwa walera. Naman ito? Nagi na ditan waya kalalayaman. Agyang kaya lagi daya aturan wagamatan wa Islam. Asa katano na importante na tunga na itano sutaw na malagid o dasawalay so mga karumatano na papakasulitano sila na di bisu tumapia. Amay kading ka mahram abaya mitatagak sa walay na ubang ka papakasulda. Antay mga mahram tano ay antay mga mahram o mga bai. Napaganero na so mga titua mga pagarinian, ang mga mama. So mga loksya. O pamakugian na ni pumisita si Erka.
mahram makasiran abai mahram makasiran abai na apia da sawalay si karuma ka napakasulda nga siran pakabulusa nga siran ama kau tu laking kau tu napakasulda nga siran din na amay kagiyang ko tu ang mga tao din ka mahram apia pantungan ka na ubang ka papakasulda amay kas kaniyang bu da apadiyan oy sala ko pamanigira paman na madakalasiran din amay kagiyang ko tu paman na mamading ka mahram na bangan papakasulda sa walay na gitu mambu igira na adin ang mga fitna, mga rarata, apkulaw la. Naman nagyan ko ito arak wagamatan ng Islam. Ayam ana na pikipanang gilaan yan din si iku mga bai. Agyan ko ito apaman na baad na maadin o di na manggulaw la amarata. Nauditan no ay pangunuti, katikita no apaman na miya kasubrap man nagyan ka na bitikan wagama. Naileni umambu. Alangwa na paman na walay andudu nagyang koto udi na mitataga kung subai. Aliyo sumul nagyang koto apaman na mga deto mga mama adinian maharam na kepakayaad na manggulaw layra na di marata. Aad na di manggulaw layra na di mapia. Afuan. Napigipan ng gilanan waga. Makagiswaga man na ayarkian na paman na liyo pen sagian ko to kisah sapar niya sagian ko to amarata agalebag nagian ko to mga okit. Apaman na okit amarata sagian ko to agalebag amarata na isa sapar yang penuto. Lagi na ni su agama tano Islam na pigipan ng gilan yan din. Paman na agian ko to mga wasail okit sagian ko to amarata agalebag na piyakipan ng gilan yan uto. Lagi na ni tigong mga ulama. Natanudan tanuan na nasa katanuan mga bai. Ayamanan yan na askanwa mga bai. Ayamanan na ad na ukit wagamatan wa Islam na pananggilaan tano ubatan no to kesupak. Agyang ko to inibagay wagamatan wa Islam. Na upama ko giyang kaya lagi daya na mangungunutan saya sa mga bai. Namya siya nagyang kuto ang mga mungkarat o bamisul siya gyang kuto walay niyan. Naptagong piyasiran ang karumai. Lagi mapaparatian subai kay karumanian na ayamala na mapaparatian sa kaniyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagusisiyap niya nagyang kuto ang ginawa niya. Ikadua tigong mga ulama anasiha na faslun nisa anir rijal fi ziyaratil ailiya. Igira manutua adin pakulawla asututungan na yan na dimbibisitai. Kau to paman na lagi diyan na adna paman na kiyatimuan rakanwa pamilya adar pa ketimu kanoron na aya okitsan wagamatan wa Islam na pekapsisibayaan so mga bai agus so mga datu. Uway. Paman nagi so paman na mga raga agu mga nguda di pakapsi sa ugen. Uway. Sala ko duman so pamilya ti pamilya nga dinuto. Uway. Na suwaga matan wa Islam na para di kulaw lagi ang kutuwa marata na di na di pakasisibayaan na basu sa ugo. Uway. Di man dituro ng mga ulama agyang ko to haram uba di makasembur-sembur so mga deto agus so mga bai ikhtilat haram agyang ko to ikhtilat ay manan yan na kilay ni upama agira adna mga konsert mga kalilimod na paman na deket-deket din so mga bai agus so mga mama dito to paman na udi na paman na kanabiran to mga mahram agyang ko to lagi dito na isa sa paranan wagamatan wa Islam. So miya ka piya-piya subitikan wagama. Igira man to adap ketimuan sa iku mga tao. Lagi dia natigong mga ulama na kambibisita yung pamilya na so mga raga gusto mga mangunguda na di pakasibayaan. Kaan sila di kaikhtilat, andi makapsembur. Kakapakay laburo sa giya kaya masatan. Uway. Paman na tanto din na po minitaral wagyang ko to ukit sa gyang ko to marata nagpaman nagyang ko to
kap keekala o iblis iku mga raga na gusto paman na mga nguda. Na upama ko gi maulaw sabutan tanoya pipia minggu lalay na miya kapia-pia. Miya kapia-pia gyung kutua kibubeta dagyang kutua ka pamilya. Ayam maanay ni nasiyapang kaki su mga murya tau ka. Laborun su mga babayron. Nalagi diyang panasiyapang ka sumama. O kabaya ka paman na disiran mirakus sagyang kuto keekalo syaitan nasisiyapang kasiran. Stricto yung kasiran. Uway. Lagi dia namang una sa mga mama. Pagwas siya ting kasiran. Mga watakulay, igida paman na mga raga, paman na kanaba ni umaharam na uba kanukiran kisaug. Uba kanukiran na paman na dipiking bibitiarai. Gina naman ni paman na ukitagyan ko tuwa kapkid nagyang ko tuwa marata. Naman nagyang ko tuwa katiro nabi. Katiro Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu al-Isra. Wala taqrabu zina. Ayam mana na uba kanu perkara ni sagi ko tuwa sina. Naba apa man na haram din susina. Lagi ko to pena mga wasail. Lagi to ini tafsir ng mga ulama lagi ko to wasail. Lagi ko to okay to kita paman na kulug ka sagi ko to kasubu na haram penuto. Uba ka to dinggil baka. Hi kapiyaw agamatan wa Islam. Lagi na mga bangsami. So kesampaian saya ang mga wataami ang mga raga nagusto mga wataami ang mga nguda na para sabutan niyo na uwad na mga derpa akesungan niyo na haram rakano o bakano di susaog. O di na paman na ketimo-timo kanu sa giyang kutuwa derpa. Kailangan na adna lata. Uway. Nagupaman na giyang kutuba di kanu di makasisibaya. Pada tigong mga ulama, awasiyat na maluro na yung pagkasakit. Agyang ko tuwasip man na ya wasiyat si iku mga bakla at tigitano. Uway. So mga bakla na anto na irakwaga mata no Islam. Si iku paman na kapakasusuljiran si iku mga walay tano. Ayaw man na makasusuljiran ko mga walay. Na tigu mga ulama akhrijul mukhannathina min buyutikum. Pagpakaliwan niyo sa mga baklase kung mga walay niyo. Naigira paman na miyan nagpaganayaman nagagiyan ko to mga tao na tira isa na ko paman na ukit paman na di pato tatigitano na mga pagariya. Inup na ini sa parwaga matano Islam ka paman na adun di manggil bekagian kaya mga tao adi mapia. Oy. Napia di tano pakatanaan. Na sebut na yaw paman na mapi pamikiran. Aw pamako subakala na banggan ayam sa sunda walay. Na ida patakaw paman na adna mga mama mapakaw no tiandro. Anto na paman na tunay ini galbaga marata ama kulaw layran. Oy. Lagi ang mga bangsami. Ikadu na uban namin bubota sa bakla. Nayak imapya na siyapang ka. Napakatuman ang kau nagyang kutawa siyata ka. Oy. Ame nga di nga din nagkirawa. Napakatuman ang kau nagyang kutawa siyata. Kumangan niya kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Matanurag yung kutawa puso yan. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanya ni makakokontrol sa iko mga puso o mga kaadin niya. Guro ka nga sa iko Allah. Ya Allah, wata ka na yung bakala. Naalin ang kaagyan ko ito puso yan. Ang beluya pa man na puso ang mama. Wato na yung ukit amapya akaali na gyan ko ito puso. Ang gulabag nga, din ka ba din na pabaya ika. Miya kadagdagal ang mga loksa. Mimbabawata sa lagi daya. Ang mga bakala na piyabayan niya nun. Piyabayan niya nun. Di niya suparan. Sa ikong mga galabagyan. Agi po nagyan ko ito ang bakala na pakipalay paman na bukaan na kako. Lagi din ang mga bakala na anak. Pagkataral wag yung kutu wagal bakira. Naman.
diniwaya perataa paman na mga bangsami kagigi paman na okay tayo agamatan wa Islam. Pamimikiran kanu piya-piya. Inopan ini sapar wagamatan wa Islam ka yutuy mapia. Oy. Dita no pamulaan si ko mga ginawatan wag yan ko to maratabat. Oy. Dita no pamulaan ko mga ginawatan no sumaratabat. Ayaman na upun ka ng ginakiyagi nga na nakambakla na bangka din siya pasukap pagagama na ikalimu ka wallah na prilang ka wallah na uma-umagi ko tuwa paman na kapangukum na masusuatar ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa ko tuwa initapalak ka aging ko tuwa bubaya ka ko dunia kaayam ya pili ka naging ko tuwa paman na kabayar ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Naginan, ubad na paman na kasampayan o si ikong mga bangsa tano na kanaba marata. Aging ko tuwa din yung di kan dedal-dalma apamikira. Ino mga degi kaya paman na lagi damiro no pama na ino paman nagi kabayaw agama Islam. Pamimikiran kano nagupaman na panganikano si Allah subhanahu wa ta'ala sa tawfiq ang kanon yan, ibigin kanu agi ang kuto mapi apamikiran. Miya kadagdagal manariap, tigdan wabakala na, miya alin. Agi paman na so Allah subhanahu wa ta'ala narunon miya gapas. So Allah paman na mga kukontrol sa agi ang kuto apos. Ugay na upo na ka butawan ya ginawang ka. Kasadin sa paman na kabaya ginawang ka na ayang ka kuan, di nga di gilebekan, namin tamang ka. Uway, kada paman na sugal ka marata na dipteman. Manggil ka sumarata na magagada makapanagiyang ko to paman na kapiyan niya sa ginawang ka. Minsan pan marata uto. Uway. Nataman sa paman na papakalad na giyang ko to galabag ka marata dipteman. Na upama ko sa kaupama na matatagur ka giyang ka iya lagi day. Na aya pili ang ka mga ginawain ka na giyang ko to tao ako sa parang kaniyan sa giyang ko tuwagal lebak amarata na si ikaniyan anto na ini ketuyok sa giyang ko to amapia palayo ka na ka so mga tao malaikalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala so mga salihin mga pipi pamikiran mga pipi ulaula naruka kira na yaman na niyan palayo ka na pananggilain ka nagupalaguin ka giyang ko tuwa lagi di ka sa ulaula kama pa kaya di gano di maka paguyata sa giyang kuto agalabak amarata. Nagina ni paman na tigo mga ulama akhrijul mukhannathina min buyutikum. So mga bakala napakaliwan niyo si mga walay niyo. Giyang kuto paman na bakala amyak at taralo. Uway, miya nga kukuha ka no amapia. Ayaw mga na psuparan na kadun. Naban niya din na pagkinag. Uway, ayaw man na mapia. Ari, mga bangsami, na pumimikiran ka. Ino ka tu kesapari sa giyang ko tu agalabag ka. Pamimikiran ka. Ino ka tu kesapari sa giyang ko tu agalabag ka. Na giyang ko tu agalabag ka na adna karata yan. Seling ka. Kapaman na madakala mga tao adi makaseling. Na miyakuan niya na giyang ko tu amapia. Puno ka pangunoti, subay aginawang ka. Na malangan-langan ka na giyang ko tu agalabag ka marata na dipteman. Kagi subaya o baya ginawa na dipteman. Makuha nga giyang ko tu asay. Manggalabog kagiyang ko ito amarata, napakatugaling ka pamasagiyang ko ito amarata asay. Pakanitan no si ko Allah, miya kawasyata ya si ko mga bangasatan. Na, pada wasyata ti ko mga ulama, na al-hazaru min syarril hatif. Si tanwaya, ito na ini, pagpusa agiyang ka iya wasyatan. At ti ko mga ulama, pananggilaan tan wag yang kutua karata agi yang kaya silpon yang kaya silpon na adna mga mungkarat ama papadalam sa why na pananggilaan tan mga bangsami benar din ko yang kaya silpon na adna kamapianon na adna mambu paman na dili ka dua paman na karata yan na pananggilain ka pagariya why o sarang ka agiyang kutua paman na sila po na ka sa agiyang kutua kamapian na ka. Si ko galabagan na ka. Si ko paman na kapumakinagang ka si ko bitiara ko agama Islam ay tagumpiang ka. Upuno ka o saras si ko fita na mga rarataw na minitamang ka. Naman,
Pilay tanong na giyang kaya, maulaw lagi ang kaya paman na mga bangsatan. Asarbu apaman na na ini lumangkap, mapapular at tigtano, viral, na apya paman na minitagak yan din swagaman yan. Na adampan, padisi ko mga aritano, mga bangsatano, paman na isiran ng grupo, sa giyang kaya paman na mga TikTok, na dudunon sa mga nguda, mga raga, o di na anto naasan, mga datu, mga bai. Tadi sila rin paman di bibitirai. Anto na ilayan niro, marataan ta kamapia. Uy. Na, langon din na tampara sa na ayar upama di bibitirai. Naman na yung mga bangasami, malutan waki mamimikiran. Saka upama amama na ino ko to di pakimbitirai sa giya ko to paman na babay. Sumambu sa mga babay na ino kano to di pakimbitirai sa giya ko to mga mama. Naging kaya babay, tano din yus kano mga ariami mga babay. Na sa kano miyatero si ko agama, miyatero nabiya paman na sa kano ipapakapukaw si ko fitan na mga dato. Nakalakan yus wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikalakatano sa Allah subhanahu wa ta'ala. Umabuya pa man, nakisampay siya kung mga bangang sa tanong, mapasang sagiyang kaya TikTok. O di na anton asan apaman na, di ka pakakukuniksyon na o mga dato, o gusto mga ba isagiyang kaya social media. Sa kanwa mga dato, anton na ikibulong tanong saya. Anra katano, mapadala magyang kutwa, malaakalak si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Naman na rin. Panutulang ko sa kano, adna sa kataw, mama, amya ko mas ikunabitan wa Muhammad. Diya ko tuwa paman na manguda na sumayong kunabi, at tigyan na, Ya Rasulullah, i'dhan li bizina. Ya Rasulullah, natigyan na, pakayang karakan nagyang ko tuwa sina. Nanto na inisambag no nabitan wa Muhammad. Natigyan na, hayat tigyan na manguda. Giyang ka na nakaboy aka amarata. Nainwa tigiyan. Kaboy aka tigiyan amaulaw na si iku inaaka. Naman utusin na tanong na mga bay. Andid ni supaman na siyap si iku mga bay. Giyang kaya wasiyat na miyaka piyapini. Ay pugusiyat ko mga ginawatan. Atarda ati ko nabitan wa Muhammad. Ino keswata ka paman na siya na namang gulaw la si iku inaaka. Ino ati ko nabi. Kaswata ka paman na siya na namang gulaw la si kung mga bubay nga. Mga pagaring nga bubay. Paman na su mga bay, maranir ka, naroon na pamamang gulaw la. Lagi na naman narip gulaw la mga pagariya. Antari na bubay niyan. Mabababaya-baya tanong. Apaman na di ka di makakukunta ka sa giyang social media. Nagyan ko ito apaman na di ka panampara sa Bastos na nakagyan ko ito, abubay, nakabaya ka pa man, na mabastos mabuso pa man na pamilya ka mga bay. Kama tadi nutudan. Tingong mga ulama, paman na sadin sa utangan na ka, nakabida na ka. Ngayon yung paman na pagkadaya mga giyang kaya marata. Dikir na giyang kaya marata. Kagi paman na di mamagutang ang mga tawai. May baya-baya ka kapaman, anday inutangan na ka. Nanday pagkabay dun, supaman na maranir ka. Mga pagariya. Ikalakatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paging benaran tanong, agyan kaya wasiyat. Agyan kaya mga ulama, al-hadharu min syarri al-hatif. Agyan kaya kapagabinasa, agyan kaya paman na cellphone, social media na panagilatan. Ikalakatan sa Allah, siya pantano ang mga ginawa tanong, siya pantano, suwayaman na niya na mga babae siya rakatan. Na aya, titu-titu paman na kasabapan na sa kaada to. Pamimikiran ka pagariya. Paman na dakapan makatiro sa marata misa na ka kumabay na pikiran ka so mga ba isira ka amaran nila ka. Pikiran ka sinakawad na diyon bubasa. Pikiran ka so mga bubay kawad na diyon bubasa. Eno keso ata ka. Ad mambuwa sa kataw mo, apaman na diyon ni makabasa sa lagi dagi ko tuwa basa. Naskano mambuwa mga bayi, nakalakan niyo sa Allah. Di niyo paguyag-agi ang kaya fitna. Wad na paman na
paman na kabaya ka, napakasabar ka din ka. So Allah, naging adna paman na adna siyabar ka asay na sumbiyan ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa kanumang buwa mga datu na ugup ka no, sumiyap sa giyang kaya mga bay. O paman kung mapasang ka adatu, akibayan ka giyang kuto abay, sa kuro kaki. Huwag. Ay inshallah na, tibangan ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Di niyo kukuha ka sa belawan, nagyang kaya mga bay isirakatan. Di niyo kukuha ka sa belawan. Mataan ka makapambiyad sa tao sa paman na alungan amawri, lagu ka pa kaya makabiyad sa dunia, sa giyang kaya paman na lagi di. Mga pagariya, pagkata sa giyang kaya istoryatan. Ayaw man na ini, na minsan paman ad na mga watatan, wababagan tano siran sa cellphone, nasisiyapan tano siran. Di tano siran, bukaan sa giyang kaya lagi di. Agi paman na susaytan, na tanto ko, mabagragi ang kutua, panulunian sa giyang kutua, kapkabinas sa giyang kutua paman na mga Muslim. Mapakayaw di ka inang ka, na mabiktima, agiyang kutua muriya tao ka. Mapada kabinasaan sumuriya tao ka. O di na paman na, so sabaad na paman na marani si ikong ginawang ka. Ayaman ini na sisiyapatan. Nabamarata, agiyang ka iya cellphone, kukapugusa raw no kumapya. Ayaw marata, nagyang kutua kapugusa raw si kumarata, panganin ko si Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sabutan na nagupaman na pamimikiran tano, agyang kutua mapya, arko mga ulama tano, di niyo paman na ito na ini pagka gumawa agyang kutua marata batano, kapaman nagyang kaya ba ginawa mga bangasami, nagi paman na okay tarakatano syaitan, ba ginawa. Ayaman na ini na mga wasiyataya, panganin tanong si ko Allah makawasiyat ko mga ginawatan. So paman sutaw, adi niya kabaya sumapya na api pa na paman na api kada kala wasiyat mapi amang nagiyan na may buwa din yan sa para na ginawa niyan na di din makasapa. Ayaman na naskabuha yan. Pagaling ka, kapagalin wallahu subhanahu wa ta'ala subutad ka. O di ka pa man napagaling, nagyutod mambuip kuno-tunutan, apaman nagalabag ka, balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagalang mapya. Pagani ko si Allah, wad na paman na mga bangsa tanu, miyasugat sa giyang kaiyawasiyat, na mamimikiran tanu pipya, nagu taufikan kan Allah subhanahu wa ta'ala, na pamikir tanu sumapya, panggilabakan tanu sang kaya dunia, antanu makwagiyang kutua balas, amala sa alungan na mori, pagandun ng organ wagyang kutua salam. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.